Now for today's video, samtang magsigi ko ani hiwa-hiwa aning carrots ug pipino. Pagisgot deta nga bahin sa kasuko. Nganong masuko ang tawo? Una nang ikasulti. Pagbati nga wa respetuha, gipasagdan. Kung ano sa katawo bati nga wala siya gitahod, gipaminaw o gila, mahimo siya masuko. Pananglit. Ang usa ka higala o kauban sa trabaho mapakyas pagtuman sa ilang saad. Makapukaw kini sa kasuko. Ang ikaduha, kawad-an sa hustisya. Why justice? Kung sa katawo makita og pagpanlimbong, pagpang-abuso. Siyempre, makatawad ay ka. Di ba masuko jud ka? Sapot, nagpasabot nga dili patas ang pagtratar. Makapukaw kini sa kasuko. Kasagaran kini makita sa sosyedad. Ikatulo, frustration. Kung ang usakat makasinati og daghang kapakyasan sama sa dili pagkampot sa iyang pangandoy, usa nas makaingon nga masuko ka. Anong masuko man? Tungod sa murag mawad-an nas paglaom. Sunod, ang atong kakapoy, ang atong stress. Usapod na sa makapasuko sa tao. Samot na kung ikapoy ka, makadungog ka og istorya nga dili maayo. Klaro jud na, mubuto jud ta. Usapod na kanang trauma, kanang mga sakit nga nasinati kaniadto. Ja, kung ang usa ka tawo makasinati og sakit, makasinati sa sakit nga kasinatian, mahimong dali siya masuko kung makadungog o makakita sa sitwasyon na makapahinumdum sa iya ang kaugalingon nga kasinatian. Sunod, dili maayong komunikasyon. Kung ang usa ka tawo dili makapahayag sa gibati una-una sa husto nga paagi, mahimo siyang masuko. Pananglitan, kung adunay dili pagsinabtanay sa usa ka relasyon, ang kasuko mahimong mutumaw tungod kay walay klaro nga komunikasyon. Kung saan pagdumala sa kasuko, una, paghinahinay o paminaw sa kaugalingon. Uno sa ug hunahunaa kung unsa ka tinuod ang hinungdan sa imong kasuko. Ikaduha, ginhawag lang pagpahuway og mubo nga panahon makatabang sa pagpabugnaw sa unahuna. Ikatulo, pangitag solusyon. Pangitae og solusyon ang problema aron kini masulbad. Sunod, pakig-istorya sa hustong paagi. Isulti sa imong gibati aron malikayan ang panagbangi. Sunod, pagpangita og kalinaw. Ang pagampo, pagmeditasyon, o ang pagbuhat sa malungtarong butang, makatabang sa pagpugong sa kasuko. Ang kasuko dili man dautan kung kini magamit sa hustong paagi, sama sa pagpangita og hustisya o pagpanalipod sa kaugalingon. Apan kung kini magdala og kadaot sa imong relasyon, mas maayo nga mahibalo kita sa pagpugong niini. Thank you for watching. Mauna pud to karong adlaw, ug please share, like,